Daghan kay tag mga pamaagi paghingilin sa yawa. Karon kusog-kusog ning mga deliverance, mga exorcism, mao na nga daghan kay dinhing magsigig pabinditan mga tubig, mga asin, crucifix ug uban pa kay para paghingilin sa yawa. Pero naa di ay epektibo kaayo nga paghingilin sa yawa nga gipakita sa atong ebanghelyo karon. Unsa man? Unsa man? Kanang mukaon kag mumho. Kaon kag mumho, murag iro ba? Nga manilap sa mumho. Mawa din ang yawa. Mao may naka pawagtang sa yawa sa anak sa babae. Kiniingon mas Jesus, dili maayo nga ipakaon ang pagkaon sa mga anak ngadto sa mga iro. Nga niingon man ang babae, apan sir, bisan ang iro makakaon mas mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa kabataan. Pagsulti niya ani matud pa sa atong ebanghelyo, niingon dayon si Jesus, makapauli na ka, nigawas ng yawa. Unsa may pasabot ana? Ang epektibo dahil kay makapawagtang sa yawa, mao gyud ang atong mapaubsanong pagdawat sa kabubuton sa Dios. Humble acceptance of the will of God. Kung di kita kadawat sa kabubuton sa Dios, bisan pag magsigi kag gamit anang mga asin, tagpila na nakabalding asin imong dadon, tubig tagpila ka baril, tagpila ka galon, bisag puston pa na nimo imong lawas anang gipangkawit nga mga rosaryuhan, mga scapular, mga crucifix, putos na nang imong kwarto, naa lang gyapon ang yawa. Basta dili ta kamaong mudawat sa kabubuton sa Dios. Gilingi ay mong tupad. Ing na nakadawat lakas imong naong. Nakanag yung naong nimong natural ba? Nakadawat ra ka o nangusab na kag maayo? Kana ginagmay lang usa na. Pero di ka kadawat ana, imog yung usbon, mayawaan gyud ka. Mao na ang nahitabo sa unang pagbasa. Si King Solomon, purti na niyang daghanag asawa. Nangasawa pagid siyag mga pagano. Daghan na kay siyag nahimong nindot nga mga simbahan, simbahanan, mga altar nga para sa ilang Ginoo nga si Yahweh. Nanghimo pagid siya adtong mga altars nga para sa mga pagan gods. Porting sukuas Ginoo. Nayawaan siya kay di naman siya mosunod sa gustos Ginoo. Kaduha gud kuno nagpakita ang Ginoo niya kay giingnan siya ayaw lagi pagsunod anang mga pagano, kanang mga idolatry. Wa na maminaw si Solomon. Di ba kagahapon si Solomon gidayeg man tog maayo sa Queen of Sheba? Kay ngano man ang Ginoo nag-uban gid niya. Nindot kay si Solomon para sa mga tao kay ang Ginoo nag-uban gid niya. Nagtuman gid si Solomon sa gustos Ginoo. Uy, pagkadugaya na na tintal gid si Solomon sa yawa. Kana bang di na ka makontento sa gustos Ginoo, maghimo na tag atong gusto. Kani karong impeachment nga himuon sa para sa vice presidente. Ako naminaw man ko sa mga vlog-vlog, pag-declare gyud nga ang 284 man siguro to ka mga congressmen nga ni-declare nga dismiss na ang impeachment petition sa impeachment sa presidente ni Bongbong Marcos, namakpak sila sa kalipay. Namakpak sila sa kalipay pag ingon dismiss na 284 ang nibutar. Dismiss. Namakpak sila. Nya sunod karong mga sunod mga adlaw Ang impeachment na sad nga case against sa Vice President, unsa saghay ilang buhaton? Ila sa kang i-dismiss aron mamakpak sila o ila ba kang i-impeach unya mamakpak sila? Kay last year ba, purti nilang pamakpak, dapir-apir pas ilang kamot sa dihang na-impeach na ang Vice Presidente. Nag-ana sila silang kamot ba? Lipay kay sila. So kining ilang gibuhat karon sa atong mga politicians, unsa man ni? Nagtuman sa kabubuton sa Dios o nagsupak sa kabubuton sa Dios? Ato na lang ng pamalandungan. Ug unsa may mahitabo kung musupak tas kabubuton sa Dios? Sama sa gingharian ni Solomon, nabungkag ang iyang gingharian. Matod pas Ginoo, "Bungkagon ko ang imong gingharian, ihatag na nako ngadto sa mga pagano." Usa na lay iyang gibilin, ang lugar ni Hari David, tungod kay si David gikahimut-an mas Ginoo, kay bisan tinuod nakasala tos David pipila ka higayon, nibalik man siya og hinulsol. Di man parihang Solomon nga wa na gyud maghinulsol, nagpagahi gyud sa ulo. Tungod ni David nga amahan ni Solomon, giretain ang Huda, ang Judah, og diha natawo si Jesus, kay si Jesus kaliwat man ni Hari David. Ug si Jesus mao'y naghatag natog example nga gikan sa iyang pagkatao hangtod siya namatay, wa gid siya musupak bisag kausa sa kabubuton sa iyang amahan sa Dios. Ug mao na ni ang atong model hangtod karon. Na lingian na sa imong tupad, ingna kinsay imong butaran karong 2028, na kinsay gitudlo sa Dios na imong butaran? Mga Marcos na grupo, mga Duterte grupo, o kaning mga tawgo na ron nilang Pinklawan na grupo? Atong pamalandungan kinsa nila ang nag-build sa Pilipinas para magkahiusa. Kinsa nila ang naglihok? Kaning tanan natong mga official god, mga sulugoon man na kunuhay nato sila, mga apply na sila gikan sa national hangtod sa local karong 2028, murag kuan man tingali na. Di oy, boy, apil tingin barangay 2028, national na oy. Kutob ra nas mayor og mga konsihal lungsod. Wa pa mo apil anang ambot kanus ang kapitan, nus ang mga kapitan gan. Wa pa ko kibaw nus ang eleksyon kapitan. Basta ang kanang 2028 nga ila na rong gisigi na nagyaw-yaw, ngandam lag ngayo, mao ni kani mga impeachment, kanang mga hearing-hearing nila, kanang mga warrant-warrant of arrest nila diha. Pulos man na siya ilang mga political maneuvering para pag-andam gyud sa ilang tumong nga sila mao'y ma-elected sa kuan 2028. Ana, ang naas administrasyon, iya sang giandam og maayo, gi-control na niya hapit tanan. Ana, mauna nga didto sa Comelec, may kayong pagkahanay. Usahay god ang nidaog, mao'y taktakon, ang napildi, mao'y palingkuron. Sus, nindot na kayong atong Comelec karon, ang nidaog, gisuspenso, gitaktak, gidisqualify. Ang napildi sa eleksyon, mao'y naglingkod. Ba, nindot ta sa atong Comelec. Ana, arisag ka sa Congress, magsigig hisgot anang 125 million nga confidential fund sa Vice Presidente, wa na gyud maghisgot sa flood control nga porting daghanang nangamatay nya, perting daghanang kwartang nawa, trillions, wa na gyud naghisgot. Nga kana nindot sa kanang atong Congress. Didto sad sa Senate, ala kana siging hisgot anag kinsay mahimong Bag-o na sang Senate President o niya, kinsay magkupot gyud sa majority, kinsay minority, kinsay Duterte bloc, kinsay unsa diha nga bloc bloc nila. Wa na gyud maghisgot sa flood control, wa na gyud naghisgot atong PhilHealth nga funds nga nangawagtang billion-billion to. Na nindot kayo. Nindot kayo ron. Mao na nga iampo nato. Di natin kita kalaom ana nila, basig mura na na sila si Solomon nga gahi na kay o nga bisag unsa og sulti di na gyud maminaw, malusno gining Pilipinas ug kana sila mo'y magda kanang klasihas mga tao ba, mga leaders nga nabitang ang ilang kabubuton mo'y ipatuman. Maliwat ang Solomon, ang nindot nga gingharian, malusno gyud ang Pilipinas baya. Matod pa sa mga historians o sa mga sociologists, nindot baya kay tatan-awon mo bitang gitawag tag Pearl of the Orient, kay nindot kay tatan-awon para sa ubang mga nasod. Sikat kay ta economically, sa atong political o sa tourism o uban pang mga bahandi nato ba. Attractive kay ta sa tibuok kalibutan niadto mga 1960s ngari sa mga 70s. Pero gikan ato nag-anam na tag dive. Gikan sa 70, sige, 1970, sige na tang dive. Karon unsa naman ta? The most corrupt country in the world. One of the most corrupt countries in the world. Top. Ambot unsa ta nga top. Murag kasi proud ta, top 1 ta karon. Di ba proud man kita nang ma-top 1 tas klase, no? Nya kanang inig-abot sa inyong batch, ini-graduate ninyo, top 1 ka, aso dito ta sikata kita, murag top 1 o top 2 ba ta? Ana, no? Pero most corrupt. Luoya na gid nato. Ngano man ang atong mga leaders nagsige na og supak sa kabubutos Ginoo. Ang giingon sa Ginoo nga atimana ang labing ubos, ang mga way balay, ang mga gigutom, ang mga masakiton. Atimana, wa na sila magpakabana ni ana kaayo karon. Kuhaon man ganing budget sa PhilHealth para sa mga masakiton gyud na. Kawaton man gani ang flood control para protektahan ang mga balay. Aporti na hinong daghan ng nawad-as balay kay flash flood nga binadinis atong parokya. Nga karon ang atong balay nga mahimo sa atong gi-raise nga kwarta sa DPR moabot og mga 57 kabalay. Naningkamo ta ana kitang mga pobre, nagtampo-tampo ta sa atong mga mumho kanang slot, kanang atong slot mumho man na ginagmay-gagmay ba, tag 100. Tanawa ha, sa atong ginagmay nga pagtampo-tampo sa atong DPR or Divine sa to Perfect Response, ang mahimo na tong balay karon nakahuman na tag tulo, 57 ka balay ang ato ng makaya. Ginagmay ra kaini. Unsa na kanang ilang mga budget nga mga billions, di ka na makahimog daghang balay, pero ngano wa may nahimo? Kay wa magtuman sa sugo sa Ginoo, atimana ang mga way balay. Sugo na sa Ginoo nato. Muna kamong namalit og slots, congratulations, nalipay ang Ginoo ninyo. Pakpakan nato ang namalit og slots. Nya, mopalit pa mo. Palit pa more. Di na ta mag-agad anang ato mga politicians nga magsigig pangita ang mga billions, mga millions, nag-away na lang na sila pero way gibuhat ngadto sa mga kabos. Ang ila ra sang buhaton kanang ayuda-ayuda. Nya pilion ra sang hatagan. Wa gani ka maapil sa ilang grupo, ikay katapusan og napay sobra. Muran lang kag iro, manilap ang mga mumho. Grabe kayo. Hasta gani karon ang ubang mga kapitan, wa na, gipangluok na. Og dili ka ilang aliado, patay kas mayor. Ana, luuyas atong nasod eh. Mura bag amahan ba? Kani man kung atong gipangpili, mahog man sa silang tawgog amahan, amahan sa nasod, amahan sa probinsya, amahan sa lungsod, amahan sa syudad, amahan sa barangay. Ana unta ang ilang treatment. Lain man ni mga amahanan na may favoritism. Ang iyang mga anak nga pulos gigutom, ang pipila ra may pakanon, ang wa niya mauyon ni di man pakanon. Anya malipay ang Ginoo ana, dili. Nya kay wa man malipay ang Ginoo, nalusno ang Pilipinas. Ni grabe ang corruption, ni grabe ang insurgency, ni grabe ang drugas, ni grabe ang unemployment. Gi kulata na tag maayo sa mga katalagman, tawhanon nga katalagman o natural nga katalagman, kinaiyanhon. Ngano man ato nang gisupak-supak ang Ginoo. Kinsa may gauna-unag supak-supak sa Ginoo? Ang atong mga leaders. Nakaron kita man kay gobyerno, kusog man kay tanang mo recite anang preamble nga "Government emanates from the people, for the people, of the people." Hilingya imong tupad. Ingna, usbon ba ni natong atong nasod? Ingna. Ingna, usbon ta ni. Nya maingon din ka, unsa may mahimo nato, nga wa man tay gahom. Ang gahom naa nato. The power of the government naa nato. Pero di ta kausab ani without God. Mao na mubalik tas Ginoo. Ilho nato ang Ginoo, simbaho nato ang Ginoo. Dili nato simbahon ang mga gitawag og mga idols. Kanang idols ba? Idolatry. Kinsa may atong mga idols? Mga politicians, kwarta, mga adunahan, mga gamhanan, mga celebrities nga wa na gani mga Ginoo. Mao may atong usahay gi idolo. Mao bitan na inyong mga buhok na nga blonde na na bisag itom, kay ang inyong idol kana mga celebrities nga nagpa-blonde sa buhok. Mao bitan nang kita mga Pinoy, daghan kay tag mga gapatato sad karon, na putos ng lawas sa tato, kay ang imong idol kana man sang na ang celebrity nga daghan kay tato. Ang atong iidolo mao na ang Ginoo ug ang mga santos. Tan-aw nato si Mama Mary, tan-aw nato si Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, sila si San Agustin, San Pablo, San Pedro ug uban pang mga santos, San Isidro Labrador, San Roque, San Juan Maria Vianney, daghan kay tag matan-aw, Mother Teresa og Calcutta, pulos gini naghatag og kaayuhan sa kalibutan, Saint John Bosco, Saint Vincent de Paul, pulos kini nagbubo og grasya sa kalibutan. Sundo na nato, dili nang nagguba sa kalibutan nga naliwat ni Hari Solomon nga masinupako na kaayo human nakatagamtam sa daghan kaayong mga grasya. Musunod ta ni Hari David nga bisan paggibubuan sa tanang grasya, nagpabiling mapaubsanon. Na sige, kadtong mapaubsanon, manindog ta.